Yan, hello mga bay, kumusta man tanan diha? Napadpad na pud mi karon sa SM City. Consolacion. Nya layo kay ni ginaugan mga bay no. Kay kuan ka nang sa tong giingon sa driver oy siil daw siil. Sa ko siil kuya? Pedestrian lane? Di shield de. Siil. Okay. Sige lang. Nya diri na mi labang nami. Kay na ako'y anhion diri. Followers na ko from Saudi. Nga sige comment si Indat vlog. Si Indat. Okay Indat, go. Mama, natuwad. Oh. Natuwad atong camera. Wait a minute. Oh my god. Oh sige, dara. Hi tatay. Oh. Sige tatay. So ako silang giingnan nga wata lang ko niya sa may Siomai station o kaha o dili kaya sa kuan kanang entrance gyud sa SM kay ako naman siyang gi-flight mode mga bay. Flight mode na nako ni siya para pag mag-video ko ako dyan siyang i-flight mode kay para wala na istorbo kay kung dili naman siya i-flight mode namo gyud manawag unya maputo lang ato ang story. Sige. Yan na ta mga bay. Tahangak. Kainit sa Pilipinas. So, nara. With my baby girl. Hi! Ha? Asa ka sila dapit karon? Duha ni sila na daw siya kuyog nga followers at nako. Tanaw na to, eh. Okay. Sus, moro ba gini makuhuba kaning gikan ka sa init dayon mo kalit kung sulod sa bugnaw. Mo dyan yung makasubaw sa tanan-tanan. Okay, hanga ka. Hanga. Sige. Ayan na, rapid. Pagkaon na ito kuan. Grabe kaon dayo ng isgutan. Ito kita ka ginawa. Sige. Lagi gihangap dyan ko, my God. Kasi lumaw na sila. Sige. Okay, Christmas na kayo. Sabi sa na. Ano konsolasyon? Christmas na kayo. Buto ba kasi dadating mo? Ikaw na ba yun? Ikaw si Indat? Dili. sorry. Asa ka siya dapit? Ano mo ka sa Siomai? Dili. Sa Siomai or sa entrance? Okay, so tora. Kayo kaway na. So Christmas na kayo diri mga bay lang entrance. Grabe Christmas na kayo lang entrance mga bay. Dara, bless ka tita ha, diri ta. Diri sa ta. Sige. Chicken. Ikuyam kita kung balon nga panlira muna. Hi! Dara. Ay, sa. Tumot. Asa may magkauban? Andun sila sa ano, may ipalit. Ha? Sa tawgan po sila. Tansabi ato sa ibuta. Hello! So, meron na po. Pero siya Kanoy Vlog. Yahang channel. Paki-subscribe. Hindi pa ako masyadong sikat. Kasi samin na yan. Masikatin ako na yung take-up ka. Sige, lingkod siya. Mangyaka ta sa daplin sa kuno yan. Ayan ang ganda na yung take-up ka. Super. Grabe. Mauno, masaktan na. Hello na yung Alam kanan niya na napanood ko lang to siya dati doon sa Saudi. Oo, nag-vlog na siya. Oo, Nag-close, ano ba yan? Alam, ano. Si Indat, perminti na ko ni siya makita nga mag-comment sa ako ang mga post. Kay di ay nakarelate siya sa akong kinabuhi. Oo, pero may Kay di di siya sa Middle East. OFW na siya sa Middle East mga bay. Muwa sa itong stand. Ito yung patasan, bay. Alam, ganda ng stand. Patasan na to. Oops. Okay na ba ng music? Ala na yung music. Diyos ko, allergic ito sa music, no? Ano man Oo, sa Zumba na ako. Nakapalit ko. Nakapirat yung ka na. Sige. Okay, asa man ta David Padong? Ito na tama. Uy, nag-bless na ka ni Tita. Indat Kanoy Vlog. Paki-subscribe ninyo mga bay ang Indat Kanoy Vlog. So, tara siya para mupalit siya og pampatikti. Thank you kayo. Wa pa na ako na-post ang mga testimony di ay.
sa ato ang mga buyers sa Balintos Ako pa yung Coffee. ako pa yung testimony. Ikaw akong first buyer ani. Testimony sa Balintos. Si Indat, siya akong first buyer. Yeah. O makaangay jud ka 1 week makita na nimo ang result. Yeah. Hello. Hi, Sandra. Hi. Ay, dara makigmeet. Hello. Kumusta? Salamat kayo. Kalanta sa kanay? Thank you kayo. Si bye-bye sa hi sa diri. Hi, si Inday Karabkab. Nangabkab sa SM Konsolasyon karon. Bye-bye. Dara. Kami ni Inday Cup Magpulag sa amin, mag-sorry sa mga gwapa diri magpabugnaw kay libre ang aircon. Libre ang aircon sa SM day. Yeah, bang. Sige, niya asa man mo dapat magsumba. Sumba mi dito. Wala to Yung na yung ano yung atay magsumba? Oo. Wala kasi ka kuan dapat fit or kuan. Mag-short mo. Hawi lang kain no, maghawid ang mga chichiburitsi. Pinaghirapan mo. Hirapan. Ayun guys, super ganda ni ano. Wala oy, salamat kayo. Maulam sa taana. Dati ano, pinapanood ko lang po siya. Habang kumakain ako, sinasabayan ko po siya. Ngayon, hawak-hawak ko na siya. Hawak kamay na kami. Hawak kamay na kami dalawa. Ayan, sige. Nahawakan ko na rin Ha? siya. Ang buti tita, basta badung ani ron. Kumain naman. Tuloy ko na dito, oh, mana. Oh, lagi, nuko sa musuban. Ay! Adobo ang nukos. Flag? Unsa nga flag? Diri mo magsumba? Dito sa taas. Aham siya dapit. Mo ni siya? Mo ni siya? Uy, daan. Hi! Yo, kumusta? Allergy na pa ni sa sakwan. Sa camera. Sa Siya lang tagawag. Sige, dili lang Kani sa tagya sa ako po, anak. Hello, hala, kumusta? Ano sa followers name mo? Hi sa diri, hi. Tawag nung tako. Ang allergy sa camera, ang tabunan. Hi sa diri, shout out sa mga Sa una kita na orat ano. salamat kayo ha. Nakapasalamat na dyan ko sa personal. Thank you. Followers nimo pero may na Followers siya sa- tanaw nimo. Kani siya, present perminti, yahang comment. Perminti Pero may na po siya masabayan kada kaon. Paghabam siya kuan na kanang jarjer. Jir lagi. Sa man jud na yung jar. Pahulay sa to sa ilawom sa kahuyan. Diha sa ta mga bay. Ana, anya. Yung mga products pakita na nila ba. Arabi, alibi. Pag may pang beauty products ay take up ka. Ano pa to? Yan na. Oh, please. Ayaw ba kainin mo kuan sa... Oh, nakita niyo mo na ba sa kuan? Mga video niya na. Asan man ang buho? Ato dito. Wala na ko. Yung bagay na. Dikit na ito mga to. Sipa. Oo. Kinanip. Tapos, advice din niya na Endos na teaspoon. di namin discover siya. Dapat ko nga. Magpaplan pa. Alam na ko. So, advice na ako ba kung mag-video mo, flight mode, sa video. So, mag-service sa dami. Magwapa ka sa kamera. Magwapa ang taan. Wapas ka kamera niya. Magwapa ka kamera dyan. Ayan guys. Dili, patawid ya. Sige. Dili, bye. Hindi ko kayo itong ano na to. Ini timeran di. Timer para malayo-layo ta para niwang tanawon. Gamit, tambak tayo. Dayon. Magsilpi-silpi sa aming mga bay na magsisilpi. Muro taw na among kalipay. Magsilpi-silpi. Girl. Nga naman to nga, mahadlok mas kamera. Kay? Kuya, tara daw siya kamera. Kuha na. Ingani kong kinabuhi dito bay. Ana, Lagi ko sa imong kamera. Magtime-timer. Dayon. Sige, managan dito sa layo. 5, Maganda sa layo. 5, 4, 3, 2, 1. One more. Sa papi. Okay.
Ay atong patindugon kay para tindugon na to. Kami, dili ka. Try sa namin. O dali 5 4 So, what? Asa na tulay? Ay, dali! Ah, sige lang. Sige, pinduta. Nya, managan dita. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, sige, akin na ito nga selfie. Thank you. Ipasa din na sa ako, bay. Pasa na Ipasa sa iyahan niya. Iya po, suyok lang pa, suyok pa. Suyok sa mga selfie. Nya, di ako yung beauty products diri mga bay mo ni ang lotion na to. Usa jud ni kaset. Mo ni atong cream. Dayon ang toner. Wala, asa ni siya? Dayon lotion. Oh, lotion. Nya, mo ni ang sabon. Pikaso ni mo ni kaunom or kaupat, bahala ka. Dayon kani ang pag-glass skin. Wow. Kada gabi ni mo ni siya ibutang tulo ka patakra. Oh, ini Patang patak. sa kuan. Oh, patak mo tulo. Nya, naon din Sa mo. ginawra. Ana dahil Sa before mukha ka lang. matulog. Kani sa buntag. Sige kung dagdag. Oh, Ugay kani mo sa sa buntag. buntag. Mo sa itong. Oh, kani Mo sa- rin mo gamit? Oh, sa kaset gini siya. Sa dugay kay nako diri wa gihapon mainit Oh. kay ko sa sig-deliver. Itaw, gihapon nala ako ko. kapanitan. Skin na ako Gantong set jud na siya set. Kani ano ni siya? Mabuntag na siya. Mura kada buntag. Kung tapulan ka mo hilamos gamit ang sabon kani mo gamiton mura siya skinol ba. Cleanser. Cleanser. Ini siya ang gamiton nimo yan. Kani ang sabon. Pikaso nimo ni siya. Basta ako kaunom na Pila ko ka din- days mag-result? Ha? Pila ka days mag-result? At makita ang result. Kana ako kuan 2 weeks or 1 month mga anak. Pero dugay man ni mahurot kay budget man siya ba. Ya kini siya nga lotion ani siya isagol nga gluta. Iyahang kuan, iyahang ingredients ano, primero glutathione. Muna siya nga permanent ang atong skin. Nya imo ko ang tanan. Salamat. withdraw sa tanan. Napakoy daghang stock dito sa Manila. This woman na ni siya, din siya balik sa Kuwait. Gusto mo mo-order sa akong beauty products na ako stock diha sa Marikina City, sa may Lamuan, nasa akong igagaw. Sa akong igagaw na ako bibilin kaya akong ayaan medyo edad-idaran naman to siya. So di na yung manage. So, dito na ako bibilin sa ihong anak. Taas na itong video ba, no? Dito na akong minuto ba eh. Ang agtang ba, wala pa di ba? Ayan, imuhang vlogs, okay na? Okay na. I-close na nato. Magbabay na nato. Hello rin yung tanan diha. Kumusta sa mga followers? Mamaya niya na i-shout out Oh, yung sa mga mga- followers ko. Sa mga Yan followers. pa na si Sisi Love Antakaw. Sabi niya, love na love daw kami. Salamat kayo. Sisi Loves ang takaw. Hamay listahan sa mga Mga G. Mga G na siya. I-announce. Sige, mga G na ko mga baya sa inyong mga ngalan. Mga G. Mga G. Ayan, oh, ang haba. Ako na siyang giingnan nga. Yung iba nakalimutan ko ha, pasensya na. Comment lang kayo doon daw. Sige. Comment lang kayo doon sa video namin. Tapos siya na bahala mga G. Sige. Naghimo si Buy in That og newspaper. Dara yung mga ngalan. Sige, ato ani nga announce ron. Ako sa ning unahon nagsulat sa kuno samtang nagbiyahe kay traffic kayo. So nagsulat-sulat sa ko, oh. Akong agi kay mura jug agi sa wakwak kay gadali-dali lagi kay sigbiyahe sige pagsulat ana ba. Kaya biyahe sige pagsulat. So mga G na pagsugod ha. Hello ninyong tanan. Oh, sa mga wala na shout out, sorry kay pasensya na. Sunod panahon na lang sab mo no. Sunod panahon na lang sab mo. Okay, mga bay. Hello diha ninyong tanan sa mga followers ni Intact. So, nakoy tips unya dapat sa aya mahuman atong pangaji nakoy tips sa mga bagong mga vloggers no. Ayo ko dili ba yung kuru gaday. Hello kay Bay Nikki Amam, kang Marivic Marzan o kang Jemerex Marzan diha sa Las Piñas, Manila. Thank you kayo mga bay. Kang Tingsters diha sa Canada. Salamat kay bay ha. Kang Lawrence Caliedo, thank you so much bay sa imuhang suporta ug panggangan hikanako. Thank you kayo. Kang Miss Angelicious, hello nimo diha bay. Salamat. Kang Moiching Vlog, hello nimo bay. Salamat kayo ha. Akong nahinumduman dugay-dugay na jud ka nga nagsunod sab nako no nya. Kumusta atong vlogs diha bay Moiching? Nag-follow ni nimo si Moiching? Nag-support man. Mga kuan man ni sila mga new vloggers ni sila. So, sa mga new vloggers, good luck ninyo tanan ha. Unya kay hello sab kang Teresa Pakudan,
og sa imuhang mga anak nga sila Precious og Steven. Hello nimo bay. Og hello sab kang Elma Misan Alan. Aw Misa Alan kang Christine Canias. Kang Aayin Yin. Kang Lolita Richard. Hello, salamat. Moro to akong nalista mga bay no. So ato na pong isunod ang gilista ni Bay Indat Kanoy Vlogs. Okay. Shout out ni Indat Kanoy Vlog ni mga bay. Si Ann Takaw, hello ni mo bay kang Solso Ilongga. Kang Solso Ilongga kang Tata Vlog. Kang Litpat Diklak murag dali-dali sa taan no. Kang Moy Colette Vlog. Kang Carol Jude. Kang Carol Jude kang lawi ba nilakot na sorry bay. Kang Manny Charing. Mami Chading Vlog. Hello. Kang Kuya mo Epong. Hello. Sila yung gumawa sa akin friend ko. Chorus ni mga vloggers? Yes. Kang May Ganaw. Yes. Ganap. Ganap. Kang May Ganap. Hello ni mo bay? Kang Love 28A. Kang Judy Cute. Kang Jackie. Og ang pinakalas si Grace Gier. Tapos si Sakto ba? Si Philly Lance. Feli Lance. Hello kang Feli Lance. Ito siya. Si Bay Feli Lance ang may-ari ng inuupahan ni Indat Kanoy Vlogs. So, ayan. Sa mga new vloggers di mga bayan, alam ko gamay nga kanang singa tips para ninyo, no? Nga para maabot ninyo ang requirements ni YouTube. Sa atong nahibawan na requirements ni YouTube, ay na maka-apply og monetization, kinahanglan na kay 1,000 subscribers o 4,000 watch hours. So, ang inyong himuon, kamong mga new vloggers, sama sa akong giingon sa una, maghimo mo og group chat. Okay, maghimo mo og group chat. And then, kinahanglan nga, todo suporta jud mo kay mo man na ang inyuhang mission nga maabot ninyo ang requirements ni YouTube. So, ang inyong buhaton mag-cooperate mo sa usag-usa nga makuan ninyo makapot ninyo ang requirements ni YouTube nga 1,000 subscribers o ang 4,000 watch hour. Sa subscriber di ay kinahanglan kung mo-subscribe mo sa usa ka channel labi na mga baguhan mo, kinahanglan support mo sa usag-usa dili kay nag-subscribe ra mo, number ra ang tuwa dito, apil na mo sa number no, kinahanglan mo suporta mo, watch mo nila mga by full watch jud mo. Kay ngano, kung dili mo watch tangtangon mo ni YouTube mga bay, makita na lang ninyo nga wala na mo nag-subscribe niya kay high-tech na kay sa YouTube karon mga bay. Kung balitan ako nag-subscribe ko sa imong channel niya, wa ko lantaw makita na lang nako nga wala na ko naka-subscribe. Tingala na lang ka. Anong naka-read ra gihapon? Kinahanglan namutan-aw ko ka sa iyang video bilang suporta. Og sa 4,000 watch hour nga requirements ni YouTube, magsabot mo kay naano mo group chat no. So naana mo yung mga video. So kinahanglan magsabot mo nga kanang magdungan mo pananaw. No? Karong orasa sige unsa may orasa inyong free time ana ba magsabot mo. Sa mo orasa nga libre mo sige magdungan tag pananaw niya. Ako gyud giingnan. Ingna ko i-message ko total na naman tay contact. Apila ko kay mo appeal ko og dantaw sa inyong mga video para inyong ma-reach ang 4,000 na natin ngayon sa watch hours. Okay. Ayun lang ko i-appeal sa inyong group chat. Dagan kayo na dagan kayo na yung messenger. Grabe ang mga messages. Yes, sa mga viewers ni Day Kapkap, kilalanin nyo na ako. Meron akong pasabog next month. Pasabog! Okay, may pasabog siya. Abangan Abangan na kami niyo niya. yan. Sa love life ko. Magkita na sila sa iyong apambahan. Iswerte siya mga bay sa iyang Siya nakatabang na ako. sa iyang mga kasakit nga mga naagian sa kinabuhi. Yeah. So mo na ni ang grasya sa Ginoo nga gibubo diha. For 9 niya. years. For 9 years nga ako pag-antos OFW. nga For 9 OFW. years, yeah. So karon ra ka na time sa imong Karon na- kagalingon sa love life especially. Iligtas ko sa ako. Iligtas sa iyang apan. So congratulations. Abangan nyo yan next sana may month. forever kayo. Sana all. Sana oil. Ayan. China oil. China oil. O sige, manok na pula. Manok na Bye-bye pula. na ninyong tanan Bye-bye. diha. Daghang salamat. Thank Basta you. tinabangay na mo mga new vloggers. Good luck ninyong tanan. Hinaot nga mag-success mo sa inyong career
sa inyuhang mga pangandoy nga mahimo mong mga vloggers. Basta kay be true lang sa inyuhang kaugalingon, relax lang o ganang basta murag wala lang good mo ganang murag ha. Basta happy mo go. Yes. Oh, sige na. Salamat ha. Bye-bye. Bye. Sige mag-bye-bye ta diri. Bye-bye po ta diri. Okay, ana sila Thank mga you. vloggers. Thank you. Thank you so much. Amping mo dia kanunay and God bless. Salamat sa okay. Bye. Humana mag-smile kay off camera na. Di na mi smile mga tao na sa mi. Ah!